back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na pa ang panahon. Bisan unsang orasa. Bisan unsang kayo na. Kung magkinahanglan ka na ako, ingnan lang ko. Ambot ko na hangtod ka no sa anak ko makaya kining kasakit nga akong gihambin, pre. Ambot ko na asa ka kutob. Pre, taon pre. Pagligo lang yung taon na. Bisan para na lang ni Chelsea. Bisan para na lang taon niya, Pre James. Nawag lagi katituran. Gilaay ko diri sa eskwelahan ni Chelsea ni mga mama o gubang mga tigbantay sila mga alaga diri pulos na lang politika ang hisgutan. Mao gina konsegrante. Baligi. Pero di ka na inan ana. Ang klaro kayo nang urako tugdo na ebidensya mo ilimpyo o gangaway ebidensya mo isadaan. Ambot, naon sa ning kalibutan na ron. Nakayo ka anak tituran kay nam kay gidapigan ko. Oh, natural. Basta sa politika rin hisgutan gani. Naamang gyud tayo gidapigan. But not to the extent tingali. Kadiyot sa ati ha. Naman. Wayan sa manuay, pawan tani mo eh. Istorya pag-anita. Asam tong imong giingon but not to the extent ba to? Nangigis tate. Ang kamanghura kang guriyuha ka, uy. O rin, inogdan nga gibaraw ko ni mo. Tanawa ka ni Taniya ba? Kaya wag ko'y kakampi diri Sa pawan po noon, Taniya. Ha ni mo ti. Asik tubay ang politika ti oy. Ay gastuhang imong buot anak. Kaya sa politika ti no ha. Kasi na kay gidapigan no ha. Sa pagsayop ang imong gilabanan, mangugat yung kang tubag nga limpyo o gwesa. Bisa pagdunay ebidensya na klaro. Ha? Hindi kay sa istorya lang o akusasyon lang. Wa na, gihukman na. Nibaw na ka eh. Si kinsa pwede mo akusar. Pwede manaot ang magmihimog istorya. Bisa pag resibo. Kay ngadto sa dumadapig, kung sa gisulti sa habig, kay ilang gilabanan, maon manggid na, di ba? Taas lagi kang istorya lagi. Mami ka rin, magkalagot, tiriway. Bati, kay baminaon, walay ginuuhay. Kana, walay ginuuhay, maraghapit na lang magbugno sa kuan ba paglinaban silang manok gagidapigan. Basta wala ginuuhay. Oh, way ginuuhay. Nagit gahapon ang dang Ginoo ba? Ay dagan dire magsigig hisgos kayo sa Ginoo. Napagani magsigi og praise the Lord dire. Pero ba ay basta politika na gani, mabutaan gyud og mabulhog oy. Manaot oy, magistorya tug kanang mga bati. Kayo. Ti, panas tama ti oy. Kay. Kaya ang politika no, tihan ti ka, matibag sa uban no. Duwa gina sa yawa ti. O nya, kung imo nang tubayan diha, kung maapil ka anak nila nang lalis sila tungkol sa politika, ay magastong imong hunahuna og pagbati ano eh. Langbit pa gyud nga maggubang inyong relasyon diha. Nay, bahala na sila sige na sila duwa siyawa. Ay daghan kayo nang agubang relasyon diri Sa una, close kaayo. Unya kay kontrapartido lagi, wala tinagdanay oy, magdinautay na noon. Wala ba yung limpyo? Mo lagi nga ay lagi pada diha ti oy nagtagda diha. Kaya tanan atong gihimo tino. Na may maningil na gwad. May mayo man o dili. Ano sa apa? Ay maabutan natin ay pabuta lang. Og nanahigayon nate, muangkon ang tao nga dili di ay husto ang iyang gihimo. Og apil butaan nate. Uy nga apil ko ta. Ay wala lagi limpyo na to. Kitang tanan makasasagid tituran. Kamaayon, imong muhumili, oy, day guryo, oy. Nganong wa ka man magmadri dara? Sabat, oy! Magbandi na ko nga, yut ba man ko, Same to you, bitaw ta. Koy, munay manggagitsuna ka, ha? Bitaw ta, bitaw te, kanit sagod te. Damagin sa politika, te, ay,
Kasi makasasa tatin, no? Kayo manggay limpyo na to. Maninguha lang yung takot sa itong mahimo nga. Hindi ta makasagwad. Kayo wala maging pagbahay nga mag-unat eh. Kay lisod, kay sundon ang langit tituran o eh. Lisod yung kayo. Kinida kahunat kita inida kita sa gini atong storya. Og what? Kon maglisod ang mga tarong o mga buutan o Diyos noon. Samot na ta. Ang Ginoo nalay may ba na to ani way. Nao, dahil husto na politika ti oy, husto na nalagi. Oh mother. Wala ka ti oy. Ang katawa lang ay. Kaya basta-basta, wag ka na magpalahit nakte. Kuan ba ka lang si Madabrika mi ba? Basta ba, ba na ni Kuan de Chelsea? Ay, I so now. What tawon? Mayroon din lang to si Ari diri awe. Kay magasto na pod ang atong pagbati. Tawag yun. Basta maghihatod mo yung dong James te? Wa man. Wadi ay. Hay ka di siya. Di ang sindahan. Wow eh. Ikaw rabi akong nagkuha sa yawis tindahan to sa bahay. Hala ka. Hala. Ay, di ka tos dong James. Basi kita ba natuglain? Nye! Wag gabai! Nya, pre. Kung kasulti gud mo ni Marimilan simbako kung i-confirm na niya ning impormasyon nga miabot karon nimo. Nga ana day siya lain. Og foreigner pa gyud. O kung tinuod lang pre ha. Pero mahinaot lang ta nga dili gyud ni tinuod pre. Saan kataw nimo pagpasabot ni Dachil siya ni pre? Ambot lang ka, pre. Ambot lang ka. Tabangin lang tawag kong ampo, pre Baldwin. Tabangin lang tawag kong ampo. Ay. Amot dong kun baka ko sa Ginoo pre. Mataghan po kong sa. Bisan ako, pre. Usasab ko makasasa. Apa na ibaw ko? Nga, manggiloyon kayo ang Ginoo, pre. Aw, Way kinutuban ay iyang gugma ang kalo, eh. Ginoon. Pero dito ka sa ila pre. Sa ila ni Marimilan ni ba? Sa iyang mga ginikanan. O baka sila mga igsuon. At di sa kumutuoy nga wasi kalibutan sa sitwasyon ron ni Melanie. Posible gud kay kun wa. Maong usa kay maayo kung magsusi ka dito nila pre. Gihimo ko na nasa pagkadakan nga higayon. Apan wag sila kasultin ako. Manihinungdan nga, dito kumidangop sa agency nga nagpalarga ni Melanie. Kumitabang sila nako. Ug mauni nga miabot na ning subok nga balita. Aklaro ka na sa ganit pre ha. Mas maayo gud nga makasulti mo ni Marimilan ni. Bisan sa cellphone na lang. Ang ato nga kung unsa gyud ang tinuod. Prangkahan ka na yan. Aron dili na taon mo maglaom pa ni Betchelse. Dili sa yun, pre. Lisod. Dili kina ako padawat kung tinuod man gani kining tanan. Dili kid, pre. Pre. Ay, kalaay ba, we? Baita ninyo, what I do, we? What I data nga. Kuan ba, ka na maka-internet ng tata. Sus, pwede kayo ng ilod. May pang naa. Men gani, nga, kuan ba, may lang gani, hapon, wag mo anis, madam. May tagamti nga rito sa pag-ado niya sa tindahan dong James. Nga, huwag ipaabot bas pagsige niya pinakabot. May din lang yun siya magsamok ba. Bilib lang po ko dong James. Ibisan to, may batasan sa to si Damilan eh. Pero, loyal lang gihapon kayo siya. Loyal gihapon niya. Pero, maligi. Wa sabgyod bugtiin ini ang kabuutan ni dong James. Wa magpapugong, milargagit sa gawas, kay manarbaho ko no. Saan ba yun pangita nga? May pangita naman nun sila din. Sa tuod ko, nanira ang kumpanya ang gitrabahoan dong James, pero gikaluya naman po sa Ginoo. Yasinso man ang ilang negosyo.
Walang nga ibaw eh. Tulo na ka-branch ang ilang tindahan. Ay, bigat na. Bay, gusto ka na ikron din, oy. Ay, Inisyon ka niya. stilaan. Ay, napugwat. Nakalitan sa pag-ring. O, kalit nining akong cellphone. Magana, oy, sama kayo. Tapos turbo ka na. Ay, pastila na eh. Silent na ni mo cellphone branding. Ah! Okay. Oo, sir. Ako yung silent, sir. Paghuwat lang. Ay. Oh. Ang pare, hindi na yung James si Baldwin. Saan ito Uy. yan ito, hanang nawag man? Magana, sama kayo, oy. Ayo, oy, bruha! Buha ka ron. Hello? Ikaw ba love? Ikaw ba love ba? Ganyan na siyang, di ko pwede ron kay niyan ako. Gimins ko. Trending! Dayabang na ka! Ay, kalain Baldwin, kalain na padungdung ko sa akong kauban diri sa eskwelahan ni Chelsea. Pasuya ba? Sam ka, oy. Iyabag ba ni mo eh? At ito yan mo, ay. Ganyan na siyang, ganyan na siyang, ni anak ko, gahayog, ay. Iyabag naman yung bayuta. Napo yung istorya. O, lagi ka diot kay, na mga sismusang, uninaw na to. Love. Matukok tayo kang bayuta ka na. Hello, Baldwin. Oh, sorry. Hello ka rin. Hello anti ka. Ay lang ko kasuko, God. Ingnan ba na siyang nagpadungog-dungog ako diri, ah. Sa ito yan mo. Kapay manawag, no? Kapay maginarte. Ikaw may naituyo. Di magara-gara. Gusto ba kas pag-gara-gara iyabaga ka? Oh, we, sorry na. Sorry ka rin. Kung seryosohon ti ka. Sorry ko ni mo. Suriso niya. Karing tinar ka suriso, may akong gusto. Ayaw lang, kuan, ayaw lang anang sirusuha. Surisuha. Ayaw kong surisuha. Matukok tayo kang turadinga ka na. Ay, bitaw Baldwin, uy, kalma lang. Unsa man ka, uy. Di ka kakomedyahan, ay. Gusto ko na siya tinudan, ay. Kami na. Alagyan, minaw ko. Seryoso rin. Tuyo na ko rin mo ha? Ay ko gara-gara eh. Naminaw na gani ba? Pabinaw. Ma, Kay sikreto na ni. May mong sayra ni mo si Goryo ini. Pero, isikreto lang. Ara makatabang po siya. Pero dili kinahanglan masaya si Dachil si ini. wala maman ka. Sige, sama na. Trending. Trending. Tabangan na to si Pare James. Ano na siya bugat kayo ron nga problema. Kinahanglan nga ato siyang tabangan. Kilisod kayo. Parang na siya utang sa iyang kaugalingon tungod ini. Ha? Ang buot mong ipasabot? Nakahuna-huna og hikog si Dong James? Mau ba, Baldwin? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!